Usa ka dakong grasya nga makasaulog ako niining santos nga misa kauban kamo karon niining bispiras sa kapistahan sa atong patron ang Santissima Trinidad. Tungod sa COVID, wa ko makapamista niadtong miaging tuig. Karon nakabalik, duble ang akong kalipay. Are you also happy? Pag-chur mo ba? Duble ang akong kalipay o dublihon sa nako o kaon. Kadtong naghuna-huna o magpadala nako o bring house, dubli hapod. Okay? Mga igsoon, ang Santissima Trinidad mao'y hulagway sa kahiusahan sa gugma diha sa Dios. Dini sa Talibon, dapat ang katawhan mahiusa usab sa gugma sama sa ilang patron. Amen. Ang tawo nga walay gugma dili angay magpuyo ning lugara. Ang tawo nga dili matinabangon ug dili maluluyon, dili angay papuyon sa Talibon. Amen? Mga igsoon, diya sa balaang kasulatan, ato nasayran nga ang tawo gibuhat man sumala sa hulagway ug kasamahan sa iyahang magbubuhat. Genesis chapter 1 verse 27. Sa iyang pamayhon, ang tao, Diyos nun, kay hinimo man siya sa hulagway sa Diyos. Sa iyang kinaiya o binuhatan, angay sab siya nga Diyos nun. Sa pagkatinood, kiniman ang gusto sa Diyos. Kinsa manggoy amahan, nga dili malipay kung ang iyang anak muliwat niya. Dili lang sa purma, kundili apil sa lihok o kinaiya. Dili ba? Si Yahweh, diya sa balaang kasulatan nag-ingon, "Be holy as your heavenly Father is holy." Leviticus chapter 11, verse 45. Sa samang paagi, si Kristo nagsugo, "Be perfect as your heavenly Father is perfect." Matthew 5:48. Busa, si San Pedro nagdasig sa tanang sakop sa lawas ni Kristo, "Like the Holy One who called you, be holy yourselves, and also in all your behavior." Okay, klaro kayo ang gisulti ni San Pedro, pagbalaan, dili lang sa imong pagkatao, kundili apil sa imong nga binuhatan. Mga igsoon, gusto sa Dios nga ang iyang hulagway o kasamahan makita dinhi kanato. Dili lang hulagway, again, dili lang sa porma, kundili sa kinaiya o binuhatan. O gani, gusto sa Ginoo nga kini mapadayag sa tibuok kalibutan. Unsa may ang gingon, "Let your light shine before men that they may see your good works, then glorify your Father who is in heaven." Matthew 5 verse 16. Gusto sa Dios nga mamunga kita og mga maayong buhat og kini ang maghatag niya og kadungganan. So mga igsuon, ayaw mo kalimot ha, dili igo nga musimba kita. Kinahanglan ang atong pagsimba, ubanan gyud ug mga buhat sa kaluoy ug gugma. Love one another, and by this, the world will know that you are my disciples. John 13 verse 35. Makaguol baya bation kun ang kahiusahan o ang gugma nga mao'y hulagway o kasamahan sa Dios dili makita diha sa iyang katawhan.
diha kanato kana bitawng anak sa tawo nga matarong kung magbinuang unsa may tong ingon sus ni bataa wa man muliwat sa iyang amahan ug inahan nga mga buutan. Tanawa ra gud kung kita magbuhat og dautan ang mga tawo dili gid mo ingon anak yug ka sa Dios. Kung magbinuang ta unsa isultis mga tawo, panuway kang bataa ka nga sa ato pa tuwa ka niliwat sa panuway. Kung ang mga tao dili malipay sa atong pagpakasala, samot na ang Diyos nga maoy atong gigikanan. Kamo din sa Talibon, nahiusa ba mo sa gugma? Sa inyong parokya, nahiusa ba mo sa gugma? Sa inyong pamilya, sa inyong eskwelahan, sa inyong lugar trabahoanan, nahiusa ba mo sa gugma? Lisod ba magkahiusa sa gugma? Sayon man lagi magkahiusa sa pagpanuroy o paglakwatsa. Sayon man lagi magkahiusa sa pagpanugal, sa pagtagay, sa pagpanglibak o sa pagpangurakot. Sa kalingawan o sa binuang, sayon rata magkahiusa. Pero sa pagbuhat o maayo, dugay ta magkahiusa. Mga igsuon, kung dili ta magkahiusa sa gugma, dili gyud ta magmalipayon o posible pa ta madisgrasya. Diha bitaw istorya sa usa ka minyat. Kailan mo minyat? Gamay nga ilaga. Minyat. Usa ka adlaw ni Ana ang minyat. Dito siya sa buho sa usa ka balay. Nag-atang siya sa tag-iya sa balay, kabalo siya inig-uli, nagyuda lang mga pagkaon. Sus, pag-abot pas asawa, gadagyog usa ka paper bag. Nang habwa sa mga pagkaon, basta agminyat gaana-ana kong mata. Lipay siya. Pero sa katapusan, pagbunot ana sa asawa, sa balay, sus, agikitan sa minyat kay mousetrap. Pirting lisanga sa minyat. Dagan siya, tabang, tabang. Dito siya paingon sa manok. Ingon siya, manok, tabang iintawang ko, kaya na yung mousetrap. Sus, niingon ang manok, mousetrap, imo ng problema, di na ako. Sus, wa siya tagbagi. Dito siya paingon sa baboy. Baboy, baboy, tabang ikaw, kaya na yung mousetrap. Niingon ang baboy, imo ng problema, oy. Hangto dito sa baka, sa luyo. Niingon siya, baka, tabang ikaw, kaya na yung mousetrap. Sus, niingon ang baka, imo na ang problema. Wa ko'y labot, ana. Pagkagabi, eh, abi ninyo ang sinitabo, kalit lang ning lagapak. Pak! Sus! Ag-asawa, may bangon na yun. Tuan nagminyat. Impas yung minyata ron. Kaya nakadungog siya ngayon lagapak. Sigurado siya nga nakakuha na ito mousetrap. Pag-adto pa niya, di man day minyat may naipit. Usa ka bitin nga malala. Napaakan ang asawa. Sus! Pagkabuntag, perti ng taasa sila nat. Agbana naguol pag-ayo. Unsa yung gibuhat, may adto sa manok. Iyang gilungguan ang manok kay gisabaw, gipainom sa iyang asawa para mawasan. Sus, wa man maayo, ning grabe, ang mga kaparintihan, nanganha ni duaw kay naluoy sa nasakit ng asawa. Napublima ang bana o kung sa'y pakaon. Giadto ang baboy, gilungguan pod. Ipakaon sa mga bisita. Wa man siya matabang, namatay. Sus, paglubong, daghang ng uban. Napublima siya kung sa'yo ipakaos mga ng uban. Giihaw ang baka. Abi ninyo ang minyat, no? Dito ang minyat na ginuktok. Mingon siya sa iyang hunahuna. Ug mitabang pa sila na ako, hangtod karon buhi pa sila. Mga igsuon, ni ata taliwala sa pandemya, hinaot ko, madasig ta. Magpakita ta sa hulagway sa Dios dinhi sa matag-usa nato. Magtinabangay ta. Maghiusa ta sa pagluwas ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga naglisod. Tabang gid ta oy. Lihok ta. Kay di ta mo tabang basig maimpasab ta. Happy fiesta kaninyong tanan. Biba Santissima Trinidad. Biba.